everyone, napunta diri sa amo ang bukid. Nindot kay among bukid, guys. Kung naa pa lang ko dahang kwarta, diri na lang ko mo stay. Ilang ko mo trabaho sa Cebu City. Guys, nindot kay among palibot, guys. Naami diri sa bukid. Welcome to my house. Tanawa, guys. Muna among apple, guys. Puro ay bunga. Apay bunga. Ba't nasaan na siya mamunga? Sagdaan na siya. Mamunga siya kanusar. My guys. Muna among balay, guys. Magkuhan sa kaitor mo na ako sa amo ang kuan. Palibot. Mga palibot. Ay, nako. Ato, arion sila diri, guys. Kay nagluto sila torta para New Year. Lang natin masalusaluhan ba in New Year. Puhon. Alam diri sa among kuan ancestral house. Oh, char! Social. Sabi diri sa among balay nga karaan. Pero kailan mo, guys, dahan kayong tungaw diri, mahadlo kung mo are mo tunob sa yuta kay sus ang tungaw perting katula. Tanawa sila, guys, nag-meeting mga marites. Hawang, ito'y kanding ni uncle kay ako nang ipamain. Hala! Kinsaw na diha, guys, oh. Oh, mga tisay. Sorry, kaya di makita. Layo ra. Hala, na nag-coach ko ano? Hawang, ito'y kanding. Ay, yawoy. Hala, na ito'y. Asa mang usang buto, lagi? O, tanan? Oh. Kanina lang? Hala, kanindot. Lang. Hello. Tungko na siya. Ay, kandeng. Kandeng for sale. For sale? Duha ka ba? Nindot na yung kandeng nga, guys. Kay yung mga anak kay tagor na dyan. Hilap. Naiusaw. Usahan lang. Asa ang bayi ni dong? Dili, lalaki. Lalaki ang white, bayi ang kuan brown. Bayan. Tanawa, guys, oh. Tanawa ang kanding, guys, oh. Gwapo kayo. Gwapo. Bye-bye, me. Maris ako diri, me. Hoy, naman po diri ka kuan. Guys, nami diri malbere puro gagmay magbunga sama niya eh. Ay, putli na po ni Geng. Putli ne. May mga salingseng. Nay bunga, guys, oh. Ha? Ha, oh. Muna'y bunga sa mulberry, guys. Ah! Kung di pa siya hinog, guys, kay kuan siya. Lami, guys, lami. Oh, kani, nahihinog. Kani ang kuan punuan po. Gakaw na ni galansiyang lah. Pero daghang tungaw. Nay bunga, guys, ah. Dahon na may gadagko. Kani putla ni. Kuan ni kuanting ba ning matubas ning bunga. Putlan. Dara yang bunga, guys. Tamis ang hinog. Amo na hinog. Pornolahin ako sa mga langgam, guys. Una-una mga langgam dire. Una-una mag-harvest. Ah. Lami siya. Angkol. Usa tong ang saging para uwak to? Te. Magkuan ko, magprito ko, nagpapait kong mantika ni Mark Lem. Daghan mong gutod, subray lang kog pagkabog ko ay. Daghan na pud ato. Pilat pa to kasipe.
Kutob sa mantika. Aw na. Hay mantika aga. Kung murag dalong murag paga. Unya niya maadto ko. Manguhan siya ko manguhas agay piskot kasakit Lord tabang. Yaway. Hala tinano man day ning mama. Tinano man day mama ning mga gagmay guys nga. Nakuan man ko. Mga puta. Oh. Ang bunga. Gagmay lang ni amo ang malbiri. Amot mo saan na magdagko ang bunga. Guys, kita natuhog ko sa kuwan. Tuhog ko sa gitanom ni mama ang malbiri. Sama na ay. Ako giunay mo sa malbiri. Muna buhat na ko diri guys. Ining uli. Dahang prutas. Pero poonhan na isa. Mga langgam. Kana mga sanga, nga nas ilalom. Kami makakaon na apoy manok. Saan niya. Unhanay lagi guys. Makakaon aning bunga nga malbiri unhanay. First come first serve. Kung sa ubos ang imong kakompetensya manok. Kung sa taas ang kompetensya kay langgam. Kanang kuan guys daghanay kuan guys dahag tungaw ra ba dire my gosh tungaw Lord tabang tungaw napa jud Granada teng nagpait ka Granada teng pait ka Granada Ulay Granada. kani makaon na ni Granada na uda. bayabas wala umapuhon pagoro no umapuhon lang umapuhon na ako ni kuan na pupuon kung wala jud mga dita kapalit kaning ari ting palitan ato taning tamnan og kuan kani ba kaning sa talipren wala na kay sanggutan di ay oh gaya ay oh nay bunga ha nabasa ko kay ulan. Katulo niya. Kuan siya. Ang malbiri na mo kay aslom nga tamis. Muna akong ganahan nga lasa. Kana nag-aga, nabura siya nag-agaw ang kuan. Katamis o kaaslom. Ika madiak podra. Kaputlan ko nag-usob ang malbiri kay aron mo dagko ang bunga mao mo daw na. Aron mo dagko ang bunga, putlan. Nagugay sige pug hilak mige. Wala mo kita sa mong orange kay na may bunga mong orange so. Ni agi. Kung dagko kayo up 10, 15 years nakabunga na ni. Mo ni amo ang kon dire, karaan na mong wabalay. Diha mi nataw sa una, karaan na mong wabalay. May karaan na mong balay guys. Pila kay ko nahulog diri sa among hagdanan. Kita ang inyo ang view sa among karaan nga balay. Mone, sirado lang. Nahulog ka pila ko nahulog diri sa una ma. Hagdanan. Si Bilin ang kahulog diri man hulog mi guys sa una diri. Mone karaan namong balay. Taas kayo. Muna yung balay sa una guys na ay mga tiil. Mga tiil na balay na mo karaan. Puro na lang di hapon kaya gibutangan na mo og ang gibutang na mo kay mais. Muna ang Granada. Pomegranate. English pomegranate. Nya guyabano guys. Guyabano. Na si bunga gagmay pa lang. Kita na maglansones. Kita na lansones guys ha. Naay bunga ang lansones guys. Diha wala na bunga.
Ato-ato ang lansones kay nami lansones. Ha, lansones. Oy, kanara. Bab. Bunjing. Namo mairo diri guys. Bunjing. La. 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 Hadluka na di agian diha. Unsay na ateng? Na? Hangga. Tinuod? Ay. Gaon say buhat nimo diha. Dino. Lagluto kag torta Dino? Nagluto na siya tiri. Ay, dako ang kuan ay. Manay ang torta nila, guys. Nay bunga? Ay, Ha, may torta dito. munay torta. Ha? Kisaingon? Aw, wa siya nagpalit. Apa tagos duha ka buok? 300 oh. Mo ni guys ang lansones. Nay bunga no. Oh, bunga guys, bunga. Giputos lang guys dito. Unya na sa kaon kay. Muna punuan sa lansones guys. From the bottom. Sige kad sa gamot. Paingon sa taas. Yon. So naay bunga oh. Akong i-zoom. Oh, bunga. Nanay bunga guys. Ito nawang bunga oh. Na mong kuan po, daghan kay kuan eh. Daghan kay punuan og kuan. Guyaban no. Tama. Bunga. Guyaban no. Bunga. Pomegranate. Ay daghan oh. Hang bunga. Di ra sa kay mangaon guys. Ako ra makaon ini uli. Na may karabaw. Ang kalabaw oh. Kalabaw ni Papa. Oh. Ma! Kalabaw. Hello. Tulo ng kalabaw. Girl. Barog ko no girl. Patay ning. Ay ma, di na mo ayo ang kuan diri ma. Ang kaning talulo. Kay naa si kalabaw.